No, na ito yung utana. Juan, niingon ka, Father, kung madawat na nako ang Ginoo sa bunyag, kining mga tanang mga gasa, no? Mausab ko, wa malagi ko nabatigan. Ang tubagan na, di gina nimo mabatigan. O di na nimo makita. Kaya ano, ang lihok sa Espiritu Santo, no? Diha sa imong kalag, ang pag-transform. Sa i-transform sa Bisaya? Kambyo? Pag-usab, hinay-hinay, di nato na ulantihan. Pero, pinaagi sa pagtuo, nagatuo kita, nagasalig kita nga ang Espiritu, nagalihok. Hantod nga ang atong panagway sa atong kalag, hinay-hinay, mahimo nga panagway ni Jesus. So, muna grasyang makasantos, no? O kini nga grasyang makasantos, pwedeng mawala. Okay? Mawala ni siya sa panahon nga kita makahimo og mortal nga sala. So, para maproteksyonan kini ang grasya nga makasantos nga dili mawala, ang Ginoo nagpadala kanato og actual grace. Kining actual grace kada adlaw niya gyud napadala para maprotektahan nga dili mawala ang grasyang makasantos. Kung mawala man gyud, ginapadala niya kini actual grace para atong mabalik, makuha og balik pinaagi sa sakramento sa kumpisal. No? So mo kana siya. Now, kining grasyang makasantos nga nadawat nato, dili ni siya ingon nga murag kuan gani. Murag gani siya bulawan nga nadawat nimo ang bulawan, taguon nimo, ingana lang. Dili ni siya ingana. Ang grasyang makasantos nagatrabaho na siya galihok. Di na siya ingon nga stagnant nga ingana lang. Okay? Sa English, unsa may English sa grasyang makasantos? Dapat bisag bali-baliho na katubag kita, no? Unsa? Sanctifying. So, ang igamit ng pulong, sanctifying. Dili sanctified grace. Dili sanctified grace. Sanctifying. Di ba? Masinta, drawing, writing, singing. Sige pa siya kanta. Di ba? Unsa na termino sa in English, no? Unsa na nga verb. So, singing, dancing, sige pa siya sayaw. Sanctifying meaning gakamulo pa siya og kabalaan. So, pagdawat nimo na pagsulod na sa imong kalag, ang Espiritu Santo gasugod ng lihok. Mura siya makina. Okay? Mura siya makina. Kasi trabaho. Niya ang makina nanginahanglan og gasolina, di ba? Di na mo lihok o gasolina. So, at mo na itong storyahan. Or, pwede po na ito may example nga ang grasyang makasantos, mura siyang liso. Di ba? Isulti na sa Bible. Liso sa mustasa. Nga, gamay lang na siya kayo, gamay na lang kayang liso, sa bunyag, gamay na siya. Mutubo na siya nga murag nga pariyo sa pinakadako nga kahoy. Di ba? Isulti sa Bible. So, kadaling grasyang makasantos, dili din na siya ingon nga nadawat na imuna, lipay na ka. Naaday tayo responsibilidad na atong katubuon. Okay? Just imagine, ang grasyang makasantos, makina para maghimo sa building sa gingharian sa Dios. Kita na mag-cement mixer? No? Kung siya mo yung mag-mix sa simento, just imagine like that, no? So, ang pagpatubo. So, naay duha ka sources tinubdan para mapatubo nato ang grasyang makasantos. This is prayer and sacraments. So, isgutan nato ang prayer. Okay. So, it is by means of prayer
and other 6 sacraments, that sanctifying grace is increased in the soul. No? Nga nang importante man nga patubuon na to ang grasyang makasantos. Muna sa tanan, kung mutubo ang grasyang makasantos dari ka na to, mas mawad-an na kita gana sa kalibutanhong kalipay. Mas muduol na ang atong kalipay sa kabubuton sa Dios. No? Kung gamay ka na siya, ang imong kalipay murag diri pa kanunay sa kalibutan. Mao na matingala ka mga santos, atong mga duol na sa Ginoo. Ang ilang kalipay sa pag-ampo, sa pagserbisyo, no? Magkagamay ang garbo, magkadako ang grasya. No? O kung magkadako na ang grasyang makasantos nimo, magkalig-on ikaw batok sa mga tentasyon. No? Katong mga tao nga nitubo na gid ang grasyang makasantos sa ilang kalag, lig-on batok sa tentasyon. No? O sa pagidang rason nga nung padakuon ang grasyang makasantos, mas nidako ang grasyang makasantos, mas ang panagway nimo na himong duol sa panagway ni Kristo. Mao na atong tumong tanan nga ang panagway nato mahimong duol kay Kristo. Every day ang atong Espiritu Santo nagatrabaho. Ang Espiritu Santo kuno mura na siya kuno og artist, divine artist. Kita mo anang mga artist na magkuha sila bato, tapos kuha sila tigid, no? Ilang sculpture, no? So mapurma tao, si Rizal, ano ba niya? So ingana ko ng Espiritu Santo, purmahon ta niya. Bato daw tabi, marotag, yan. Tapos inay na yan. So depende nimo kung gahi ka or humok. Naitaw nga humok lang siya purmahon sa Espiritu Santo. Kung mother pa ni Father Corapi, kung ako ninyo, magpakasama mo sa clay. Sa kayo binisaya sa clay? Lapok. Lapok. So, ang clay, maghimo pots, di sa naumis, di ba? Maghimo ng mga pots. Humok lang i-mold, ipurmahon sa panagway ni Kristo. Humok lang. Kung humok kita, meaning di tagahig ulo. No? Nang di tagahig, di taas itong garbo. Pero kung gahi ganita, kahit nagulo, taas kita garbo, mura tagbato sa kagahig ulo, kung sa may gamit, pwede, mapurma paghihapon ta sa Espiritu Santo? Pwede. Pwede gihapon. Pero mo gamit isang tigib o martilyo. Sakit niya kay matigiban ka. No? So kung ako ninyo, ningang Father Corapi, magpakahumok mo. Kaya mapurma mo, walay sakit. So mauna ang katong mga gahe yun, ayha pa makamarat mas, makahimamat, mubalik sa Ginoo kung namatayan o kuan, na dingge, nasunog ang balay, yung kaya na ba? So muna sakit na, di ba? Usahay ang Ginoo mo gamit na. Tugutan niya na may tabo ka na to. No? Og daghang mga santos nga nasantos tungod niya ng mga sakit ng eksperyensya. Tungod kay nisugod po sila gagahe. So, pinaagi sa pag-ampo sa Ginoo, pagduol, ningon si Saint Alphonsus Ligori, a man who does not pray cannot be saved. Walay taong malawas nga di kabalo mo ampo. Walay taong malawas nga dili mo ampo. Kay bisad ang pagpangayo ni mong pasaylo sa Ginoo, pag-ampo na siya. Okay? So, what is the definition of prayer? So, abi na to, ang prayer, kinanglan mo luhod yun, agi formal nga kuan. Actually, the strict definition of prayer simply means that it is the lifting of the mind and heart to God. Duha, mind ug heart. Imong, ano sa lifting sabihin siya? Tubong? Tubong mo na? Tuboy. Tuboy? Imong ituboy sa Ginoo ang imong kasing-kasing og unang-una. Kita mo kontak ta mo bayad patag piso. No?
Mobile para makakontakta sa atong gitiksan. Pero ang Ginoo libre. Nya di pa nato pahimuslan, libre. Imo once ituboy nimo imong hunahuna, i-focus nimo, i-fine tune ug ang imong kasing-kasing na pagampo na na. Naminaw ng Ginoo. Ingana ka simple. No? Kanang maingon kag, oh my God, no? Lord, pasaylo ako sa akong mga sala. I love you. Lord, ana, prayer na na. Galakaw kas dalan. No? Galakaw kas dalan, bunlay ka, namubo kag tanom, nagpatutoy kas bata, nag-brush ka, storya ka sa Ginoo, Lord, love you. Tabangi ko, good morning, Lord. Storya ka, meditate ka sa Ginoo, ipangyawit nimo diya sa Ginoo ang problema, galakaw ka, katrabaho ka, ampo na na. No? Ingon si St. Paul, we have to pray without ceasing. Walay undang nga pag-ampo. Pwede. Di ba? Okay. So, ang prayer, atong i-dissect, no? Na ay tulo ka paagi sa prayer. Na ay vocal prayer, na ay mental prayer, na ay contemplative prayer. Okay. So, sa una, vocal prayer ta. Vocal. So, pwede na makaampo, pinaagi sa mga sinulat, sa mga santos, mga clergy, o mga balaang tao. No? By means of words which someone else has written. So, kanang mga prayer book, nabinahan, no? Considered na siya vocal prayer. Okay. So, importante din siyang vocal prayer. Okay? Kanang mga ginabasa nato sa liturgy, mga breviary, vocal prayers na siya tanan. Our Father, Hail Mary, Rosary, vocal prayer. Mga formula prayer gani, nga kanang mga ipang-memorize o kan. So, bisan pa ang maghimaya ka Maria, wala nimong gisulti sa baba, imo lang gihuna-huna. Considered gyapon na siya vocal prayer. No? I-memorize nimo ang Divine Mercy. I-memorize nimo niya, imo lang sa hunang-huna o naghutik lang ka. It's still vocal prayer. Unsa may importansya sa vocal prayer? Ang importance sa vocal prayer, mura siya og stepping stone. Kaya ganing usahay mo mata ka sa buntag, katulgon ka. Gaduyog-duyog pa ka. Tapos sa gabi, usahay ka na katulgon na kay ka. Di ba we are required to pray morning and evening? Or, mas maayo, ang among kuan sa CFD 3 times a day. O every time na tempted, muna ang among rule of life. Nadawat pa ninyo itong prayer book, among ihatag, no? We have to pray morning. Ang required din sa ito, nga minimum requirement sa mga tao, no, bisag kinsa, morning, evening. Sa pagmata, ampo gid ka. Sa di pa matulog, ampo gid ka. Ang dili nimo na mahimo, binyal sila. Ha? Requirement na siya, di na siya optional. Nga, ay, kakugihan niya, ampo siya. No, dili ka makaampo, that is sin of omission. Okay? So, kung madungagan pag mo 3 times a day, mas maayo. No? Now, kanang pagmata ni mo sa bunta, kaduyog-duyog ka, di pa ka hunahunahon sa imong isultis Ginoo. Kining vocal prayers, kining mga prayer books, makaguide siya ba? Mag-guide ka nga, basahon nimo siya, Lord, na makasulod og idea sa imong hunahuna. Of course, nindot itong pag-ampo nga your own words. Kanang ikaw lang ano, musulti lang sa Ginoo mo na kag amigo, pero kag nakipagstorya sa imong amahan, nakipagstorya sa imong inahan, mo na pinakanindot nga prayer pag yun. So, your own words you express. Pero, nindot po ning vocal prayer kung usahay diha ta makakuha ideya sa mga mentality, sa mga kay lawom na mo kasinatian ng mga santos. So, magsulat sila mga prayers, no? So, this is a type of prayer that is universally used by saints or the not so saints. Katong
mga balaan o dili kayo balaan, mo na ginagamit vocal prayer. Ha? So dako kay kita pa. Mo nga naghimo ta og prayer booklet sa CFD. Nga. Wala. Next, mental prayer. Ha? Mas higher ni siya. Mental prayer is you use your own words. You don't use the prayer book. Okay? Muna, ang pinakanindot nga sa atong prayer booklet na dito ang Our Father pattern. The Our Father pattern, kisa pa wala nakadawat sa prayer booklet. Daghan niya, no? Sige, taga-ata mo next time. Naapay na bilin. Kulata gusto ko. Nakadawat. Okay. So, ang Our Father pattern, no? Our Father who art in heaven, hallowed be your name. Dahigo ni mong Ginoo sa imong kaugalingong pulong, no? So, kung meditate ka sa Ginoo, unsa kaayo ang Ginoo, imong meditate ka, kapasalamat ka, katanaw ka sa imong anak, nalipay ka na imong anak, pasalamat ka sa Ginoo, thank you sa imong anak, Lord. Meditation na siya. Mental prayer na siya. Katanaw ka sa mga kahuyan. So, imong pamalandong unsa ka maayo ang Ginoo, unsa ka mapasayloon, no? Unsa yang gugma. Kada for example kada lingkod lang ka simbahan, kita ka sa cross, mananindot kayo nga natay mga statue, no? Natay mga image, statue, picture. Kaya makatabang ni sila og focus sa atong mind, no? Ningon to si isa ka born again dito sa Facebook, si atong amigo si Arcod. Jesus is God and man. Now He is in heaven. So, we have no right to represent Him in earth. Bagol kay kisulti niya nga God is both God and man. He is man. So, man, ma-represent siya kay nisulod siya sa kalibutan. Ang nakakita niya. So, pwede na to siyang ihulagway, di ba? So, when we look at the cross, isa masulod sa imong una-una. Kung nagtinod na yung ka una-una, duha ka lesson na imong masulod. Always, duha ka lesson ang masulod nimo kung makita nimong cross. First is, unsa kalawom sa gugma sa Ginoo nga iyang gitugtan ang iyang anak. Mamatay para bayad sa atong sala. No? Grabe ang gugma. Ikaduha, unsa kangilad ang sala. Nga ang atong sala mo'y nahinungdan na nagsakit sa atong Ginoong mabubuhat. So, sa imong pagpamalandong kung tanaw lang ka cross, unsa diha, meditate ka, that is already prayer. And that is higher. That is higher than vocal prayer. Okay? Mental prayer. So, isapod ka rason, isapod ka example is, mubasa ka kag Bible, basa ka Bible, hinay-hinay, nga imong i-meditate, pag humana na, isirad imong Bible, nagipamalandungan nimo unsay lesson nga imong nakuha, that is already mental prayer. That is part of meditation. Okay? So, unsay rason nganong ang mga Katoliko, kadaghanan sa Katoliko, hantod karon wala gyapon nag-mature. Daghan ka nato, wala nag-mature. Mura gyapon gitawag nga kung si Saint Paul pa, still drinking baby milk. Baby, spiritual babies pa, di pa mature. Why? Because of lack of regular mental prayer. Tiyala ka, tigulang na yung uban mga silingan mo, no? Sige, ampo, sugayo mong simba kada adlaw. Ano sa rin lang batasan ni magyapo makaog iro? Ano yung mga yana, di ba? Magimaya ka, Maria, hoy, ang maluwag dia. Hoy, buisit mo. So, di ba? Tapos kita dugay. Because, nalimutan na puros lang dito vocal prayer. Naabi na itong magic formula lang din ang isulti na itong mga gismil ka, yung mga ka Maria, okay na, no? Piulang yun ang una.
importante nga, walay labot sa vocal prayer, dapat natay mental prayer. Pagpamanandong sa akong kinaiya, kaniya, kumusta ka ako? Kumusta ka ako sa clinic? Pila ka pasyente akong isingkahan? Ngayon na ba? So that is part still of mental prayer. No? So kung walay mental prayer, walay meditation, walay pag-asenso sa kinaiya. Walay pag-asenso sa imong spiritual life. The kind of mental prayer in which the mind thinks about some divine truth. No? Example, na kay ma-learn sa katikisen, divine truth, or sa imong ibasa. No? So, panguntanay niyo magalingon. Kada adlaw, pila ka minutes ka ang ginagahin ako sa mental prayer. So, kung tubag wala, ang huna-huna nimo kanunay, ang imong crush, ang mo kanunay, money, lipay, laag, golf, motor. So, there's something wrong, no? That is why, ang simbahan nag-recommend sa mga pare to devote some time daily to mental prayer. Required na sila ang mag-mental prayer. Ambot lang ang ibuhat. No? Most religious orders prescribe a full hour of mental prayer daily sa ilang members. So, walay mental prayer, tapulan, way asinso. So, for an average person, parehas na to, a very simple form of meditation would be to read a chapter of the Gospel each day. Read a chapter, no? It should be at a time in a place that is free as possible from noise and distraction. It should be read thoughtfully and slowly. So, and then a few minutes nga sa pag-apply. So, kung magbasa ka na basa ka about tongue. The tongue is a deadly serpent, no? It cannot be tamed, no? Dili mapungan. So kinanglan imong butang agbusal ang imong baba. Kaya nabasa ka sa James, di ba? Mo na part. Dapat i-apply nimo sa imong kagalingon. Always tanan nga lesson nga makuha nimo sa Bible, i-apply nimo sa imong kagalingon. Ang problema man god, kung kasagaran sa tao magbasa og Bible, unsa ilang una? Sus, igo gini akong bana, oh. Igo gini akong kumari, oh. Sus, mahinunduman gini ako, dayon akong isuon. No. Bawal na. When you read the Bible, always apply it to yourself. Self. Walay asinso. Kung magbasa ta, una ito, sus, ang akong boss. Sus, ang akong, ha? Next is contemplation. This is the highest form of prayer. Contemplation. Lisod ni explain. Kaya nga naman, bisan kato, nga trabaho, mental prayer, utok, storya kas Ginoo, kini, kasing-kasing, na unsa ang papalihok ng kasing-kasing. Lisod ni explain, no? So, it is a higher form of prayer which we call contemplation. So, kini nga prayer, contemplation, contemplatives, no? Contemplation, contemplate, from the root word, contemplate. Mao kini kuno ang dapat ang goal nga dapat abuton sa tanan. Nga unta atong maabot. No? So, it is a form of prayer, no? So, kung sige kuno ka og meditation, gasige kuno ka mental prayer, kadugayan maabot nimo ni nga klase sa prayer, contemplation. Kung naanad na ka, pero kung wa ka naanad og mental prayer, di gini mo ni maabot. Okay? So it is a type of prayer in which the mind and heart are raised to God. Period. Imagine? So, ang imong una-una og kasing-kasing, imong gisangat dito sa Ginoo, and the mind is inactive. Ang Ginoo na yung magkuha nimo. What movement there is of the heart
No? Only towards God. Whatever work is done by God Himself. So kini nga prayer, lahi kita sa mental kita ga nang huna ta focus ta istorya tas Ginoo. Kini ang Ginoo na ang gamove, ang gatrabaho. Lisod ni. So natayo sa katao nga sige siya makitaan sa pare, nga sige lingkod sa simbahan kada adlaw tiguang. No? Kada adlaw dili ka gwanda pare pakunta na siya sa yung inabuhat kada adlaw. Ga pray. Wa malagi ka storya. Simple lang ang ibuhat. Katanaw ko kay Jesus, o si Jesus katanaw na ko. That is, muna ng simple lang natin ko na, contemplation na. No? So, ang pinaka-nindot nga, nga explanation sa contemplation, can you remember the time sa mga minyo nga katod ang malitaw pa mo sa inyong asawa? So, dili na ko karon mangutana ron kay karon ang atong asawa dugay na sumo na, no? Sa una, kanang nangulitaw pa ka ang kuryente, ang kilig na apa, di ba? Usahay, kadugayan, over familiarity breeds contempt. So, bago lang yung kagisugot, ang babae, sige, kita na. Di pa ka kilig. Gatapad ka sa babae, sa imong hinigugma, wala pa mong istorya. Wala mo istorya, wala istorya. Katubangay lang mo. Pero, ang inyong nagkasinabot na mo, no? Wala pa yung istorya, lipay na ka, ang iyang presensya, lipay na ka. Naapa? Kabalo lang ka nga naa siya diha. No? So, that is the time. Ingana ang contemplation. Nga, ang Ginoo, presensya niya. So, nindot na siya nga training, contemplation, nga naa ka sa Blessed Sacrament. Na naa diha imong lover. Kinsa may atong first love si Jesus. Naa diha. Iyang bisag asa naa si Jesus, di ba? Amen. Sa bukid, sa syudad, sa bisag asa. Pero unsay naa sa mga bukid, espiritu ni Jesus. Pero ang iyang yung lawas mismo naa gyud diha Blessed Sacrament. Kung gusto kag lawas gyud, kanang murag live personal ka ni bisita sa imong amigo, diha ikas Blessed Sacrament. Kay di lang na ka espiritu na diha, pati iyang unod og lawas. Okay? Naagi siya diha. Mo nang gusto niya bisitahan siya. Okay. So, that is contemplation. Mo na yung mga maabot sa mga santos na. So, kita nanginahanglan tag pagkaon para ang atong sanctifying grace mo tubo. Mura na siya mixer, cement mixer ka trabaho, galihok. Unsa may kinahanglan niya? Gasolina. Ang santos nga Eucharistia, mo na'y gasolina. Nga, mutubil sa atong makina para mo trabaho, para matransform ta, nga mahimot ang panagway ni Jesus. So, the more you receive the Holy Eucharist, the more your sanctifying grace grows. Okay? Mo na'y purpose. Okay. Ato ta sa kumpisal. Ang kumpisal, tinubdan, pangpatubo po siya sa sanctifying grace. Okay? Unsay unang tumong sa kumpisal. Ang pinaka number 1 nga purpose sa kumpisal, ibalik ang sanctifying grace nga nawala tungkol sa mortal sin. Di ba? Okay. Daghang kay mga tao nasayop sa pagtuo. Abi nila, mangumpisa lang sila kung naa sila mortal sin. Sakto pod. Tungod kay mao maginayang tumong para ibalik ang grasya makasantos nga nawala. So kayo, may mangumpisa ta brad. Adi lang ko. Nga naman, wa man ko yung mortal sin. Sayop na. Nga naman. Tinuod na, nga mao na yung tumong. Pero, kung mangumpisal gani ka, bisag wala kay mortal sin, ang imuha vinya lang, kabalo ba mo nga ang venial sin pwedeng mapasaylo bisag dili mo mangumpisal sa pare? Yes. Kung venial sin lang inyong sala, bisag dili mo mangumpisal sa pare, mapasaylo na. Pinaagi sa pagpangayog pasaylo sa Ginoo mag-abbo ka. Ang kinanglan mapasaylo, ang dili mapasaylo, ang mortal sin. Kinanglan pare yun. Okay? Na exception. Perfect contrition pwede mapasaylo. Pero other topic na po na. Now, kung mangumpisal ka, nga wala kay mortal sin,
venial sin lang, wala may mortal sin nga pasayloon, wala may sanctifying grace nga ibalik, kay naa naman. Unsay mahitabo? Ang mahitabo, ang imong di ba, pag-ari mo, nang umpisal ka, naana kay sanctifying grace, kaya wala nawala. Unsay mahitabo? Kana nga sanctifying grace mo tubo. Mo na yung number 2 nga purpose sa umpisal. So, muna nga sila ni Saint Dominic Sabio sa every 2 weeks, if I'm not mistaken, every week, umpisal. Sige sila pang umpisal, bisag wa sila mga mortal sin, kay ginagamit nila para pangpatubo sa ilang sanctifying grace. Bisag wala sila mortal sin. Pero ang masubo, na tungod kay siguro, ang uban na itong mga clergy ba, dili kayo mabasa na, no? Yan kami, among kampanya, kumpisal yun, importante yun. Nayo sa ka-clergy, nga di lang kumotel, ningon, na, sus, kining mga gupuha, magsige ko ng kumpisal. Wala sila kabalo nga sa katikisan, ibutang once a year lang. Muna, hindi, basta ditang basa. So, next is the Holy Eucharist. Ang Holy Eucharist, labaw na siya sa tanan. Muna siya tawag nga the center, the summit, no, of the Christian life. The source, the center, the summit. Kung naimangutana, unsay pinaka-importante nga sakramento sa kinabuhi na to? Unsay tubag? Pinaka-importante sa tanan. Ang tubag bunyag. Kung naimangutana, unsay pinakalabaw sa tanan? Ang tubag, Eucharistia. Binuangan man ni Brad, sabay, importante, tapos labaw. Basta muna, pinaka-importante ang bunyag tungod kay di man ka madawat ang ubang sakramento kung di ka makakigbunyag. Kaya ang bunyag mo na entrada sa tanan. Kung sa'yo mahitabo sa tao nga mga lawat nga wala na bunyagan, wala ipik, di makatabang niya. Kasala pa siya. Wala ipik. Mangumpisal ka, magpasantala na, tanan. Muna ang simbahan, stricto kayo. Ang itang yung baptismal certificate kung kaslon ka, kung wag ngayon. Bisat pag ikasal ka niya, wala ka na bunyagan niya muunto lang na kanimong grasya, wala ipik. So pag iprotektahan sa simbahan sa malaing matabo. No? So ang sakramento sa Eucharistia, kabantay mo, ang simbolo sa bunyag, tubig, hugas. Ang simbolo sa kumpirma, lana. Ngano ang simbolo sa Eucharistia? Pagkaon. Siya rin ang pagkaon. Tungod kay mao na iyang gusto ipaabot. Nga kini pagkaon. Pagkaon sa imong kalag. So sa tanan nga sakramento, ang Eucharistia mao'y pinaka number 1 makapatubo sa kalag. Ang kumpisal, di ba, makapatubo sa kalag, makapatubo sa sanctifying grace, pero ikaduha lang to niya ang effect. Dili ang main effect. Ang sakramento sa Eucharistia, ang pinaka number 1 o main effect niya ang pagpatubo sa grasyang makasantos. Mao na kung ingon si Padre Pio, kung kabalo lang kuno kamo ang usa ka kalag, ang usa ka tawo, kung kabalo lang kuno kung usa ka bililhon ang santos sa Eucharistia, willing kuno ka nga isugal ang imong kinabuhi atubangan sa katalagman sa kamatayon para lang makakalawat. Kung kabalo lang kuno ka makita lang gini mo unsa ka grabe. So muna nga kung makahimo kadadlaw ka makakalawat mas maayo, no? Pero ang requirement, minimum requirement, once a week. There is no other sacrament which unites us so directly and intimately with God. So, bunyag, no? Grasya. Grasya mo. Ang grasya sa gikan sa Ginoo. Tagaan ta grasya, santos. Santala grasya. Kumpisal grasya. Pero sa sakramento sa Eucharistia lahi, ang nagtighatag og grasya mismo ni sulod sa imong lawas.
Ang sa ubang sakramento, grasya may gihatag nimo. Sa Santos Eucharistia, mismo ang tighatag sa grasya mo inisulod sa imong kalag ug nigakos ug ni-unite sa imong nahiusa kanimo. Munang RT ka indot. So kung di mangyud ka makadawat og sa kuan kin naay lahi-lahi nga rason, sakit, unsa ba di ka makapangalawat sa kanang adlaw, naanad ka everyday, you make a spiritual communion. Sa prayer book nato sa CFD gibutang nito, act of spiritual communion. I-pray nimo na nga bisag wa ko nakapangalawat karon Lord, nang hinaot ako nga murag ikaw akong gidawat. So naay ginatawag nga prayer for spiritual communion. So dapat i-appeal na nato sa atong intention every day, no? So every mass should be a communion mass. Ngayon ba mga tao nga komportable lang mga musimba nga walay pangalawat-kalawat? Pero dapat dili nga na, no? Tingwaon yun mo nga, kada misa, makakalawat yun ka. Pero kung sa imong tanaw na kay mortal nga sala, ayaw buksa. No? Nga. Dili unta siya kakalawaton kay na siya mortal nga sala. Pero ang uban nanindog, sa may isulti sa uban, nga ako matindog, basing mo ingon sila na ako'y mortal nga sala, matindog na lang po ko, malaman na lang po ko, namura. Dungagan ni mo yung mortal nga sala. So, mo na yung nakasubo mga igsoon, kay sa uban ang simba, duty lang, magtulog-tulog, no? Duka. So, ayaw kalimot nga kita dili maluwas kung walay grasya. Nagdepende lang kita tanan sa grasya, nagsalig kita sa grasya. It is by grace that you are saved, not by your own works. Okay. Ang works, importante, amen? Importante kayo. Kung wa kay works, di ka maluwas. Pero, kung works na imong saligan, nga, nawala ay nimo ang grasya, wa kay grasya, di po ka maluwas. Tandi kayo na, duwagin na sila. No matter what heroic acts I perform, without God's grace, I never could save myself. Nato yung sa katao nga nakita niya itong isa ka convict gidalon sa bitayanan, kay uso pa man itong bitay sa unang panahon niya. Ngayon siya, naipat yun nun, kriminal. Unsay sulti sa Santos, if not for the grace of God, there goes I. Kung dili tungod sa grasya sa Ginoo, ingana po ko. Usahay mo tanatag mga kriminal, kriminal, mga way batasan. So, di ko pareha sing ana. Muratag batio ng kabuutan na kay kumpara na itong galingon nga buutan ko. Pero di ta makapangambog. Kay kung dili tungod sa grasya sa Ginoo, tungod sa grasya sa Ginoo na buutan ka. Ha? Kana tanan. So why tao makapangambog? Nga mga kriminal, so dili na dapat pang salvage, no? Kay kung di tungod sa grasya sa Ginoo, wala unta na presidente si Dodds. Okay. Na ginatawag na religious formalism. No? Religious formalism, kanang feeling nato kung nasulti na nato ang kining mga kadaghanon sa mga pag-ampo, okay na ta bisag wala nato gihuna-huna. Religious formalism. Mao nang masawayan ta sa mga born again. Kaya kita mangod sa masigil ta akong lolo sa ano ampo tingala ko paspasa pag rosaryo ang kada beads na ako looking sa taniya looking back ba believe ko sa una sa mga 7 years old ko tanong ko lolo ko biya mudako ko inaong ginako pag ampo kay paspas gigayo talented akong lolo, no? Ang usa siguro kanana pitik-pitik lang kanana. Kalau dia yang dako daw kasabot na ko hindi man to sakto. Hindi to sakto. So ang religious formalism abi nato tungod kay nasimba ta, nagampo ta, the prayer and the sacraments are magic formulas which will save us and sanctify us in spite of myself. Unsa may meaning nga ng in spite of myself? Kanang abi nato kung makaampo ta niining kadaghanon o mo simba ta, bisag wala sa akong kasing-kasing maluwas ko.
mura naghihimo na itong magic formula, gani? Yeah? Religious formalism na. Religious formalism results when a person thinks that he becomes good simply by going through certain motions, speaking certain prayers, and taking part in certain ceremonies. Kaya basa ka ni binihan, ha? Wala, basta nahimo na ako akong duty, Lord, ha? Yan naman, no? So, kung ang individual Catholic whose spiritual life is limited to automatic unthinking recitation, certain fixed prayers with no lifting of the mind and heart to God, no effect. Okay? So, ang Ginoo mo, gusto mo sulod ka na to. Pero di siya kasulod kung di nato siya tugtan. No? God can only penetrate the soul only insofar as the self will let Him. Okay? So, di harap tama.